Awiti ang Ginoo sa kabagong awit sa pagdayin. Diha sa katilingban sa mga nagatuo kaniya. Pamalimpayang Israel, diha sa iyang magbubuhat. Pasadya ang mga anak sa Sion, diha sa ilang hari. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Padayga sila sa iyang ngalan, diha sa sayaw sa pangiling. Pawita sila og pagdaig ngadto kaniya, dinuyugan sa piyang-piyang ug alpag. Kayang Ginoo naigugma sa iyang lungsod. O gidayanan niya og kadaugan ang mapaubsanon. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Pasadya ang nagtuo kaniya diha sa himaya. Pawita sila tungod sa kalipay diha sa ilang mga higdaanan. Ang tagas nga mga pagdaig sa Dios